Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So, Happy New Year sa tanan, no? Okay, so karon magpadayon ta sa ato ang pagbasa sa pulong sa Dios. Chapter 11 sa maghuhukom. Thank you, Lord. Hallelujah. We invite you, God, sa mo ang pagbasa karon Ginoo, mamuhat ka o Dios. Sa tanang munanan-aw Ginoo, I pray ka magapanalangin kanila o God uban lang tibok panimalay. Lord, dasigang ilang kasing-kasing Ginoo. And I pray, Lord, nga ikaw gyud mamuhat Ginoo sa matag usaw God ka kasing-kasing o dulong og Ginoo nga mahimong madinawaton sa imong pulong. And Lord, salamat nga nagyud mi ma-learn karon adlaw Ginoo. And I pray, Lord, nga ikaw gyud mamuhat sa mong kinasuluran usab. Tabangin mi, Lord, nga makahimo, Lord, kung unsa imong buot ipahimo kanamo nga align no sa imong pulong. Salamat, Lord, Holy Spirit, ikaw mong ginaimbitahan karon. And I pray nga ikaw gyud Ginoo maga-transform sa mong kasing-kasing o God to be more like you. Jesus, thank you kayo, Lord, dalaygon ikaw. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so igsoon padayon ta chapter 11 verse 1. Okay, so mao kini ang sigulanon sa kinabuhi ni Jephthah. Si Jephthah nga taga Gilid, usa ka maisog nga sundalo. Ang iyang amahan mao si Gilid ug ang iyang inahan usa ka daotang babayi. Si Gilid may lain usab nga mga anak sa iyang asawa ug sa dagko na ang iyang mga anak gihinginlan nila si Jephthah ug giingnan, wala kay mapanunod sa atong amahan kay anak ka man sa laing babayi. Mikagiw si Jephthah gikan sa iyang mga igsuon ug mipuyo didto sa yuta sa Tob. Unya, nadani niya ang mga tawong walay bili sa pagsunod kaniya. Wala na madugay ang mga Amonihanon nakigubat sa Israel. Pagkahitabo niini, ang mga pangulo sa Gilid nangadto aron pagkuha kang Jephthah gikan sa yuta sa Tob. Giingnan nila siya, pauli sa ato aron ikaw maoy mangulo kanamo sa pagpakig-away batok sa mga Amorihanon. Apan mitubag si Jephthah, gipakaingon kog nagdumot kamo kanako, giinginlan ninyo ako gikan sa balay sa akong amahan. Nganong nanganhiman kamo karon nga nagkalisod-lisod na kamo. Makarelate ta ana, no? Verse 8. Sila miingon kang Jephthah, midangup kami kanimo karon tungod kay gusto kami nga mukuyog ka kanamo sa pagpakig-away batok sa mga Amorihanon ug sa pagpangulo sa tanang katawhan sa Gilid. Si Jephthah miingon kanila, kung dadon ninyo ako sa ato aron sa pagpakig-away sa mga Amorihanon ug padag-on ako sa Ginoo, ako na ang inyong pangulo. Ang mga pangulong nanubag, tumanon namo ang imong giingon. Ang Ginoo maoy atong saksi. Unya mikuyog si Jephthah sa mga pangulo sa Gilid o gihimo ni siya sa katawhan nga ilang pangulo og tigmando. Gipahayag ni Jephthah ang mga laraw niya didto sa Mizpah sa atubangan sa Ginoo. Verse 12, unya nagsugo si Jephthah sa mga mensahero ngadto sa hari sa mga Amorihanon sa pag-ingon, nganong gikontrahan man kami ninyo, nganong nanulong man kamo sa among nasod. Ang hari sa mga Amorihanon mitabag sa mga sinugo ni Jephthah. Tungod kay sa paggula sa mga Israelita sa Ehipto, giilog nila ang among kayutaan gikan sa suba sa Arnon ngadto sa suba sa Habuk o sa suba sa Jordan. Karon iuli kini sa malinawong paagi. Verse 14, unya gipabalik ni Jephthah ang mga sinugo niya ngadto sa hari sa mga Amorihanon uban sa tubag niya. Ang mga Israelita wala mangilog og yuta sa Moab o sa yuta sa Ammon. Sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miadto sila sa kamingawan latas sa dagat nga ginganlag dagat sa Akaba ug miabot sa Kadesh.
Unya nagpadala silag mga sinugo ngadto sa hari sa Idumea aron pananghid nga amuagi sila sa ilang yuta. Apan wala sila tuguti sa hari sa Idumea, nananghid usab sila sa hari sa Moab apan wala gihapon sila tuguti. Busa nagpabilin ang mga Israelita didto sa Kadesh. Unya mitadlas sila sa kamingawan ug miabot sa Idumea ug sa Moab ug miabot sa silangang bahin sa Moab at bang sa suba sa Arnon. Okay, nagkampo sila dito apan wala sila mutabok sa suba sa Arnon tungod kay utlanan man kadto sa Moab. Unya ang mga Israelita nagpadalag mga sinugo ngadto kang Sihon, ang haring Amorihanon sa Heshbon og nananghid kaniya nga muagi sila sa iyang nasod ngadto sa ilang yuta. Apan wala sila paagihan ni Sihon, gidala hinuon niya ang tanan niyang kasundaluhan, nagkampo sa Jahaz o giatake nila ang mga Israelita. Okay, 21. Apan gitugyan sa Ginoo ang Dios sa Israel si Sihon ug ang tanan niyang kasundaluhan ngadto sa mga Israelita. Busa gipanag-iya sa Israelita ang tanang kayutaan sa Amorihanon. No, napildi nila ang mga Amorihanon. So nailahan na, no. Okay, 22. Nailog nila ang tanang kayutaan gikan sa Arnon sa habagatan ngadto sa habok sa amihanan ug gikan sa kamingawan sa silangan ngadto sa Jordan sa kasadpan. 23. Busa ang Ginoo ang Dios sa Israel maoy miabog sa mga Amorihanon alang sa iyang katawhan nga mao ang mga Israelita. 24. Buot ba ninyo kining bawion? Mahimong hawiran ninyo ang bisan unsa nga gihatag kaninyo sa inyong Dios nga si Kamosh. Apan hawiran namo ang tanan nga giilog sa Ginoo nga among Dios alang kanamo. Okay, 25. Nagtuo ba kamo nga mas maayo pa kamo kay ni Bakalak nga anak ni Zippor nga hari sa Moab? Wala gani siya makaako sa paghagit sa pagpakigubat sa Israel. 26. Gipanag-iya sa Israel sulod sa 300 katuig ang Heshbon og Arior ug ang mga lungsod libot niini ug ang tanang syudad nga kasikbit sa suba sa Arnon nganong karon pa man kamo makahuna-huna sa pagbawi niini. 27. Wala ako'y sayop nga mabuhat kaninyo, kamo hinuon ang nasayop sa inyong pagpakigubat kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kung kinsay sad-an, ang mga Israelita ba o ang mga Amorihanon? Apan ang hari sa mga Amorihanon wala manumbaling sa mensahe ni Jephthah. Okay, 29. Gigamhan si Jephthah sa espiritu sa Ginoo. Milatas siya sa gilid og sa Manases og mibalik sa Mispa didto sa gilid. Gikan didto mipadayon siya sa Amon. Si Jephthah misaad sa Ginoo, kung padag-on mo ako sa mga Amorihanon or Amonihanon, ihalad ko ingon nga sakripisyo pinaagi sa pagsunog ang unang tawo nga mugula sa akong balay. Aron pagsugat kanako inig-uli ko gikan sa gubat. Na siya gi-promise, no? Kay 32 busa mitabok si Jephthah sa suba aron pagpakigubat sa mga Amonihanon ug gipadaog siya sa Ginoo. 33. Misulong siya kanila gikan sa Arior ngadto sa dapit libot sa Minet. 20 ka syudad ang tanan hangtod sa Abel Kiramim. Makalilisang ang pinatyanay ug gibuntog sa mga Israelita ang mga Amonihanon.
Okay, so verse 34. Sa pag-uli ni Jephthah, sa Mispa, misugat or gisugat siya sa iyang anak nga babae nga nagsayaw ug nagtugtog sa tambor. Bugtong siyang anak ni Jephthah. Sa pagkakita ni Jephthah kaniya, gigisi ni Jephthah ang iyang sapot. No, kay di ba nagsaad man siya sa Ginoo kung kinsay una, no, gikan siya ang pagpakigubat kung kinsay una nga mogawas siyang balay. Mao yang ihalad sunugon, no? Ihalad sa Ginoo. So ingon diri iyang gigisi ang sapot tungod sa kasubo og miingon, "O anak ko, gipasubo mo ako. Gisamaran mo ang akong kasing-kasing. Nakapanumpa ako sa Ginoo ug dili ko gayud kini mabakwi." No, lisod yun ning mag-promise tayo so no, kay kung labi na sa Ginoo ta mo promise kay tinud-anay biyo na sa Ginoo. No, wanang delikado gyud ang mag-promise ta ba dili ato tinud-on no. So mag-promise ta nya kining ani yang anak. Well, sa verse 36 nag-ingon, ang anak miingon kaniya, "Kun nakasaad ka sa Ginoo, buhata ka nako ang imong giingon. Ang Ginoo mitugot nga makapanimalos ka sa imong mga kaaway nga mga Amorihanon." Apan mihangyo siya sa iyang amahan nga hatagan siyag 2 ka bulan aron makasuroy siya og magsubo dito sa kabukiran uban sa iyang mga higala kay mamatay man siya nga ulay, no? Okay, kan pa man siya dalaga pa, no? Gitugutan ni Jephthah ang iyang anak ug gipalakaw sulod sa 2 ka bulan. Siya ug ang iyang mga higala nangadto sa kabukiran ug nagsubo kay mamatay man siya nga ulay. Human sa 2 ka bulan, mipauli siya sa ila. Gibuhat ni Jephthah ang gisaad niya sa Ginoo ug namatay nga ulay ang iyang anak. Mao kini ang sinugdan sa nabatasan nga ang mga babaeng Israelita manglakaw sulod sa 4 ka adlaw matag tuig aron pagbangutan alang sa anak nga babae ni Jephthah nga taga Gilid. Loy pod no, pero ing ato man god ang iyang saad, so dapat iyahag yung iyahag yun nga tuman kay sa Ginoo man siya nanaan, no? Okay, so mao to ang chapter 11 igsoon. So atong padayonon kay mubura ang chapter 12, no? Padayon gihapon ni. Okay, so chapter 12, no, mao ni ang giingon nga si Jephthah ug ang iyang mga kaubang taga Ephraim. Okay, verse 1. Ang mga taga Ephraim nagtigom ug nanabok sa suba sa Jordan ngadto sa Saffron. Ug giingnan nila si Jephthah, nganong wala mo man kami pakuyuga sa inyong pagtabok aron sa pagpakig-away sa mga Amorihanon. Iapil ka namo pagsunog sa imong balay. Apan miingon si Jephthah kanila, ang akong katawhan ug ang mga Amorihanon may gikabangian. Gitawag ko kamo apan wala kamo manumbaling. Sa pagkasayod ko nga dili kamo mutabang kanako sa pagpakigubat kanila, nangahas ako pag-asdang sa mga Amorihanon ug ang Ginoo mihatag kanako kadaugan. Karon nganong nanganhiman kamo aron makig-away kanako. Unya gitigom ni Jephthah ang tanang mga lumulupyo sa gilid ug nakigubat sila sa Ephraim ug nabuntog nila kini, no? Kay ang katawan sa Ephraim miingon man, kamong mga tagagilid nga namuyo sa Ephraim ug Manases, namiya kamo sa Ephraim. Giilog sa mga tagagilid ang mga dapit diin mahimo nga tabukon ang Jordan aron dili na makatabok ang taga Ephraim. Kung may taga Ephraim nga mosulay paglayas ug mananghid nga motabok, ang mga tawo sa gilid mangutana, taga Ephraim ka ba? Kung moingon siya dili,
pasultihon nila siya og sibulit. Apan kon moingon siya sibulit, kay dili man siya hustong makalitok niini, patyon nila siya sa tabukanan sa suba sa Jordan. Oh, so naa sila murag password no para makatabok sibulit. Onya kun dili gali makatarong og sulti kung ingag sibulit, so ilahang patyon. Ing-ana ang ilahang pamaagi no. Okay, niadtong panahuna 42,000 kataga Ephraim ang napatay. Okay, bisan og mangatik sila, pero kay tungod kay naman sila password nga ipasulti kung mamali sila litok, patay kay di mo to iti mailhan nga nanangatik sila. Okay, so verse 7. Si Jepta nahimong maghuhukom sa Israel sulod sa 6 ka tuig. Unya namatay siya o gilubong didto sa iyang lungsod sa gilid. Okay, so badayon na to, verse 8. Okay, human kang Jepta si Ibzan nga taga Bethlehem, maoy nahimong maghuhukom sa Israel. May 30 siya ka anak, no? Nga lalaki og may 30 usab siya ka anak nga babae. Giminyo niya silang tanan sa dili mga sakop sa iyang banay. Si Ibzan nangulo sa Israel sulod sa 7 ka tuig. Unya namatay siya og gilubong sa Bethlehem. 11. Human kang Ibzan si Elon nga taga Zabulon, maoy mipuli sa maghuhukom sa Israel sulod sa 10 ka tuig. Unya namatay siya o gilubong sa Ayalon sa yuta sa Zabulon. Human kang Elon si Abdon nga anak ni Ilel sa Faraton, maoy nangulo sa Israel. May 40 siya ka anak nga lalaki og 30 ka apong lalaki nga nagsakay sa 70 ka asno. Si Abdon nahimong maghuhukom sa Israel sulod sa 8 ka tuig. Unya namatay siya o gilubong dito sa Faraton sa yuta sa Ephraim, dito sa kabunturan sa mga Amelikanhon. Okay, amen. Okay, so balikan nato ang kinabuhi ni Jepta. Ato makita nga gigamit siya sa Ginoo no. Bisan pa og anak siya sa babaeng dautan, no? Kung atong mabalikan kaganina sa chapter 11, di ba si Jepta anak sa gawas ba? Anak sa babaeng dautan. Gisalikway gaya siya una no. Pero wala to siya nagmatter sa tubangan sa Ginoo. Siya gihapon ang gipili sa Ginoo. Di ba katong nakita dito nga iyang mga igsoon, katong nanay makigubat sa ilaha nga amurihanon, giadto nila si Jepta, no? Nakigsiguli sila tungod kay nakabalo sila nga si Jepta adunay talento nga gihatag sa Ginoo. Nay anointing si Jepta nga mulid og nya gikan sa Ginoo, no? Kung mon ato ang kuan ba no nga kita napud tayo kanang murag sa kuan ba ka makarelate tas kinabuhi ni Jepta nga usahay murag feeling nato cast out ta gikuanta sa mga tao kanang murag wala tagi tagaan og value, di ba nga na? Pero diha sa Ginoo igsoon atong hinumduman, no? Nga atong kasing-kasing iyang gitan-aw. Unya, bisag pag unsa nga ato ang mga sala nga nahimo batok kaniya or unsa man atong gigikanan pag gamiton tas Ginoo, ihatang usbon, ihatang gamiton, no? So ang ato diha nga mo surrender tas Ginoo nga Lord, surrender ko sa imo Ginoo and mosunod ko nimo Lord. So kung atong nakita si Jepta nagmadaugon, no? Nagmadaugon sa tanan nga iyahang gihimo. Kay gigiyahan siya sa Dios. And even katong pag-ingon niya nga kung padaugon siya sa Ginoo, naa siya i-sacrifice, isakripisyo, no? Gikan sa pakig-away ang unang tao nga mogawas sa iyang balay. O bisan pa man ni ana lisod kay to sa iyang part, di ba? Kay iyang bugtong anak nga babae ang nisugat niya. Pero wala niya gibakoy ang promise sa Ginoo. Iya jung gihimo. No, I know nga lisod na oy, no? Pero mo nang igsoon kung mo promise you that sa Ginoo ato jud ang tumanon, no?
Kay diha man ta sa Ginoo mag-promise. But anyway, kana siya gamay nga pahinumdom, no? Nga bisan unsa pa ang ato ang kanang gigikanan ba, no? Gikan man tag unsa man atong mga kaagi or background, no? Unsa man atong family. Pero ingon ang Bible nga kita precious at tubangan sa Dios. So wala nagmatter kung unsa ang atong mga kagahapon. Ang nagmatter is karon nga mag-decide ta kung kinsa atong pilion. Ang Ginoo nakakita sa tong kasing-kasing. O para kang Jepta, no? Pinili siya sa Dios. Bisan og anak siya sa daotang babae, pero wala to nagmatter. Kay siya, no, individual man tatubangan sa Ginoo. So, isa lang kapagdasig. Padayon ta nga mga lagad sa Ginoo. Bisan og usahay, murag lisod kaayo. Pero mga lang yung tagtabang sa Ginoo nga makasugakod gyud ta. Igsoon. Labi na kay hapit na siya moabot, no? Igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon na gihapon ka diha. I hope nga natay nakuha karon no sa kinabuhi ni Jepta sa chapter 11 o chapter 12. No, mabisan unsa tong kaagi, atong mga background, wala na nagmatter tubangan sa Ginoo. As long as atong kasing-kasing uyon sa Dios, naagi buhaton ang Ginoo sa tong kinabuhi. So igsoon, salamat kay sa imong pakig-uban ka nako hangtod karon. Magkita na usab kita sa sunod higayon. Dalaygo ng Dios sa walay katapusan.